buhok. May buhok pa guys. May sakit asukar. Central. Balikat kag-stress. Ako tanin na ito sa piso. Ano na siya guys? Ubani ko ninyo kay magmahid ko ng asukar o central. Tingin ko kay Senora guys ha. Ala na. Sa asukar sa dos. Kanera guys, oh. Tres. May buntag. Oh. So, para po guys, ingat ka man sentral. Galumom sa mga lugar, ilitan. Galumom. Wala na gabi eh. So, ulan gabi guys. Ala, pusog-pusog ulan gabi. Rest na siya guys. Bulingit pa guys. Senyor na gid ko karon guys. Kaya ako ngayon, parting sa piyan na. Senora dito ka na. Mga kamot, wala pa. Wanan. Yohan kay. Dari pa man ta mga kuan. Kahitol. Kuha pa kayo may gabi. Bilar pa kayo may sa kapo. Ikuha mga launa na kapin. Mga sako. Ikapoy. Ako guys, na-stress pa, mata na ang tulog, gamay na kayo 2 ka oras nataan ko tas ginawa ni sayang po, di mga break Domingo ano ka na mag-break ko sa iyo, yun na lang pinansyag piso-piso yawat sa maintenance padagang kay maintenance please subscribe my YouTube channel. Morning guys. Subscribe. Ayan, tag-piso-piso. May buntag. Senyora na yun kayo guys, buhok.